Tuloy na. Habis yun. Start. Kayo. Ganito na. Si Mimi guys, nagkaon og. Sino kaon me? Marang. Kasi Mimi marang. Kaon siya marang guys. O panan ako nakuha ng kahoy nga na bali nga sanga kaya kung sanggot to pa ila ni mother. O panan na ako gidala diri ko man akong trabaho ako ra gibilin dito. Matulo ni mo ng liso. Nakaroon namin akong dali. Ha? Nakatulong. Ay, ito lang. Relax ata guys. Kay grabe kahangat. Gikan mi nagkuan trabaho sa tupad. Tapos ang uli din mi ni Mimi dani nagbaklay rami. Wala man mi driver. Walay driver. Agkuan ta ko. Pero init man kaya. Gikan ko nagkuan. Nagtigwa din ko sa baka pag-abot. Grabe ka init guys. Kung uwan, grabe ka uwan. Kung init, grabe ka init. Pero okay ra. Kay naghunong ng ulan. Kahinin. Wala na sa naghunong-hunong na sa dang hangin. Naman. Ipuraan na siya. Asa yung bagyo, Nay? Ha? Asa lang yung bagyo? Tuwa na sa laod. Palaod ang bagyo. Ano naman? Ipuraan na siya din sa kuan, kawas. Nagkawas. Nagkawas na siya. Oh, nagkawas na siya. Guys, nanigoy siya sa baka. Iyog ba si Mimi? Di daw kung nagbiyaan. Ano siya? Diyan na yung tahanan. Gisusin niya yung baka dari guys. Daw yung gitigway, daw yung gipainom pag utro kay. Ganina buntag, gipainom ko to pero gamay raman ang giinom. Wala, uli na siya. Kuyog niya si Mimi pero wala ni kuyog kay di daw ko biyaan ni Mimi. Love ko ni Mumida. Ano wala ka ni kuyog? Ano wala ka ni kuyog? Ano wala ka ni kuyog ba? Ano wala ka ni kuyog? Kay? Kaliwa dito. Wala daw siya kaduwa dito. Wala ni kuyog si Mimi guys. Hi guys. Mangutan ta guys. Magbasoy ta, magbasoy. Kaya may kaon og binas. Oy. Hambog naman natong kuan ni guys. Alugbati. At saka itong tangkong. So ayan akong alugbati ng hapla. Ng hapla siya sa hangin. Kaluoy sa kong alugbati. Ako na siya gipakat-kat diha. Niya kay ni gibagyuhan man. Diya na siya. Basta kaning isa. Diha kani siya pod. Kani pong isa. Diha po ka na. May taga wifi. Ha? Ah, punto do. To. Ala. Nakalugpot ang baka. May taga wifi guys.
Ano ko na ba? Ah! Mangutan ta guys, mangutan. Saya si Ala nakauli guys. Wala sila overtime. Ninoktok man ka. Ang. Oy. Ang itigway. Ha? Ako si Juan Tagway. Kay? Living. Haplos daw yung dagway. Nagubas na ako nila guys. Nagtungtong ko kape kay mga piko. Ay, nagtungtong ko gininit kay mga piko. So, gayo na nila. Papina. So, narang akong agbasuyon. Kamuti taps. Talbos ng kamuti, tangkong, at saka alogbati. Man akong gabasuyon karon guys. Nakaulit na si Alan. So, mukhaon sa tag-abaw, no? Wow, muti. Kasi nakarelate ani guys. Ako kamuto. Oh. Ako mo kung nakapanghugos di eh. Oh, nagtagok-tagok. Wow! Lalo ako. Ako di. Ako na di kalimpyo ko kami. Oh. Oh. Ka? Nanay. Ano niya? Ah, Ako na. kaya mo kakaon. Uy, me! Kasi nakarelate ani. Paborito ko din ni Mama Rosa. Nangita si Mama Rosa ni guys. May lang sa piyesta sa ila or makakuan ko kaya akong padadaan siya kung di ko makadto. Padadaan lang ako sila abaw no. Kung makakita ko. Diyan, gikan doy! Ila Joseph? Nira rin sa atbang guys. Mana ko di ako masatbang. Nanguha pito ko na wala ko. Na pero na nagbantay dano. Kinsa man? Di windy. Ha! Kuyawan mo sa tanim mo mihog dibindi ang nagbantay niya. Ikan ko sa kuana god na bulingit-bulingit ko guys. Ay, kasi dito tayo rin. Ako, unahan na hindi kailan may nakikaon. Ako nahabak kailan may nakikaon. Ano na ayun? Ayun. Wala mo. Ayun. Wala ko kabalo asa na pitang daot. Sino ayun na? Wala pa. Na? Ayaw si Kimi. Ayun kaniya? Kapila na balik nila na. Ang wifi guys, so pag na okay, kapila na nila balik ang hidani. But sa problema na sa ako. Di man napakasulod ang kuan. Connection. Madangas ka na mi. Makadangas na ba ni mi? Kana ilang wala sa kana nang napilo. Na may napilo na oh. Asa? Nawayro. Wala ko kabalo. Ako. Buon niya. Kan ako di mo makana. Tangkaon ka. Da? I-charge doy. Kana na kana. Lah. Nana akong estudyante guys. Nahulog! Kanang napilo ba? Wala pa kanang naputol na. Wala man. Hugo kumuliog. Ayun ni gud. Ha? Hugo kumuliog. Hugaw ka akong liog. Hugaw kuno kaya akong liog guys. Nanguan magugug kahoy. Ilan? Sa imo daw madala daw nay. Chot ka ni Wiwi. Ingon bitaw ko nga dili ko mag-officer. Iyagi kong gikwa ay officer. Ano pa wifi nay?
Isubos mga tao guys. Gipalo up na lang, ganahan na nila din hilang. Ay pagkaisog dia lang. Wa pa nila nahuman. Pila na kong kadlaw. Kadlaw mo na sa relo na guys. Wow. Haba lang. Nana sila lang upay mo na din lang. Ayabon niyo lang. Dami. Ayabon. Ayabon lang. Ano ba? Ako na. Ako na. Hindi pa ka-ilis da, kaya para di mo ka. Uyabon lang at taga wifi. Kay. Di siya pagka gusto siya. Ano yung unang sanggot mo na gamito na to? Baca lang. Kablo? Pero kabalo kagkaon. Yes. Alis na tao dahil. Wala tayo ka mga pula diya. Sa dalan. Ha? Ito dapat laro me. Murag. Ha? Ano to? Taga wifi to. Jak, wow, idol na kayo. Wow. Yung mubukong lubi. Ay, ako bi. Dagaan sa No, sa kao. Sorry. Ako ba? Isa makakuha na itong papel nga congratulations mo. Tayo matagaan. Pikasa oh. Pagilis dito daan na si Masina lang. Ano? Maluwag naman. Sialan guys. Kalungan na ko lang. Baka. Bago kayo. Kung ano yung iro dito. Bago kayo. Aman dapat gida eh. Bago ka balon. Murag na dapat sa sagbutan ng iro. Matay. Isa sa mga iro din. Punta ko ilan li. Lulo mo. Nung sa kao na lugar ninyo. What? Kita may matay na nasa baho. Patul ko yung iro nga gamay. Ako ba? Kita. Wali kaya kung sigan sa tulit-tulit. Pwede siya sa iro?
Hi guys. Ako pang pinaksaw. Lang lang. Haya. Ready na mo guys? Ready na. Haya. Lechon na silang lang. Yummy yung longlong. Yummy. Baligya ka na ako. Baligya ka na ako. Abang 5. Alay, wala. Ulo ka agad wala na ako. Nahulog ko kanina. Paling ko. Nahulog ang sinilihan ni Mimi na. Halingin ko. Ano naman? Yun sa din mo paglala. Wala yung lighter. Ang sarod ay naa. Gusto ko mas pala din ba? Kung tayo na kung nila. Di palaw. Ilang gikuan akong kuan wifi nako kay damage pa na sila. Grabe ako kay damage sa akong kuan guys, sa akong wifi. Ilisan pa nila ni og wire tanan, baklas daw ni kay ang dadto sa palkatahan ang mga wire nga pilo-pilo, so atay mahimo, so matapas sa tagiya sa kuan larga daw sila kagayan karon para pag ugma makasayo sila pag uli kasi sila pagpalit kaya nahutdan sila mga wire daw. Kasagara wire ko no na nga pilo, okay na lang dito yan ni mama kay wala man kayo dito kahoy sa iya hadapit, so wala na damage kayo ang yang internet dito, yang internet connection. So dani sa ako kay grabe manggid kayo kakuan ka daghan sa kahoy nga naagian, so nakuan gid siya guys na pilo-pilo kuno ang mga wire agud dili agpaka abot ang signal. Dunay power, ilang gikuan dunay power pero dili mag sulod ang signal. So ilan na lang gid daw ning ilisan og mga wire ugma karon ma-okay na siya kay Ginoo ko. Sukad pag hangina naka kuan lang siya, naka signal kadyot. Pagkatong may hangin nga kusog ka sa tanan dayon undang di ay katong nay kusog kay nga hangin nga dayon undang na dayon sa hangin mutong nakakuan sa mga wire. So karon dito lang sa kwela ni mother mag-upload, what ay mahimo, pasensya na kadyod dyan. Ilang mothers ako mag-upload guys. Ang lauya, napasagdan ang lauya guys.
So yan guys, ready na nga among panihapon. Wala rin ready naglakaw eh. So, Tingko dito mi. Sama na niyo. di ako Paras man sa minyo eh. Ay, sana tikman. Pero, ako nagkasang naman kung tubig. Nasaan na ako rin. Salina naman si Didoy guys, kaya wala siya dire. You can go, I will sleep. Gidala niya sa cellphone, wala. Dala. Tato lang ni Mother. Wala pa signal ang mong wifi. So, dito naman. Turang dito, Tio. May pangita. Ako lang po ako lang. Ano na tayo? Father, the Son, Holy Spirit, bless us all than this ticket, which we are both received and wanted to preserve. Amen. Kain na. Kain na kay. Kain na tayo guys. Gulay. Ito nga na. Yes, ma'am. Pagpasal pa yung good time, ha? Bakit? Susunod ang pinag dumi. Ayun na. Anilula? Anilula? Ilalula? Kuan pa ko. Yung ginamos. Meron na niya pa ko. Pako ginamos? Kanton. Manis na pride. Pagkabungkag. Mia, uy. Manok, pet chicken, lechon bili. Pagkakalit ko na dilihalang. Pwede daw mapwede sa nila sa mga kaya pwede ito. Kasi na, Nay? Halang. Wala, dilihalang. Halang ka na. Oh no. Hindi mahalo. Favorite na ko ng buhay ko. Kanin. Terus di stop dah. Di stop dah. Pulang balik. Berarti juga dito rin yan eh. Ha? Bakit kami dito ba? Bakit kami dito? Wala. Ito yung may papa. Ano niya papa? Kapan ya? Kailan? Hah? Kailan? Hindi mo kakaila.
Ito, ito siya. Pagpal. Hindi mo ito pag-umangkon. Hindi mo pagkain. Bana ni Wiwi daw. Dili, bapa? Kilin ba? Kilin. Anak mo kita wiwe. O iya papa ni Kilin. Ba? Papa ni TC na. Kita ko ipon. Ay! Grabe na ba? Naglabay, minay out. Nag-jogging man si Tito Eugene ay. Bapo ni Tito Eugene. Pero bayot mo itong nag-jogging niya. Ako kita na ang now. Tito Eugene gini. Ba't isa paling nga nag-jogging? Grabe. Mantang alim si Bito. Ay. Doon bitaw sa college sa Dasayan bitaw. Padulong. Mari mo na balingan. Kita nam si kita wa si TBJ kay. Bayot daw. Ako kita nga ilaya. Ito kato TBJ bayot to. Meron lang eskwela da. Oh. Kaya ka, basta kayo. Kami masanam. Hapon na mas kaya TBJ. Maroon bagyo ba? Ugma siguro ba? Ano ka nito say? Huwag niya timilaan mo na sa kulang nito. Pag-eskwela nga na. Pero daw ko sim daw na sila anak ni Ima. Ay ako ni Ima, lalaki. Grabe ba? Diba nagapundunan ng kalasula kaya nagbalik ng kasal ka abala di ako. Eskwela makaroon. Talaga. Yung istorya ang mga sakay basi nga di maganin na sa talaga. Tubong? Yan. Istorya ay siya. Description na yun ay. Description. Ming, Ming. Ming! Bawal niyo kumanta. Bawal. Bang gagma. Lakin. Gusto pa rin. Ako wala ba yung bugdak niya. Kung ako. Dahil ang duyan ko yun. Hindi, kami. Ha? Hindi, hapon to. Hindi na daw kay Pauline nimitay. Kulay. Kita kumukul. Hindi na bilma. Naman ito naman siya kilig. Kung sa'yo sa kuan ang istorya niya. Anong daw, akipitaon daw ni Nanay Bilma. Hi guys, mato ko ilan mato mi lamader dito mi mag-upload. So, si Duy-Duy. Ito siguro to si Duy-Duy dito. Isira na nirelo ng pertahan ngit-ngit na guys. Dako kay buwan guys, oh. Agoy. Bagong goalie ah. Nanas doy-doy din guys. Nanas doy-doy din. May wifi dito? Dako kay damit sa mga wifi nangapilo ang wire. Kailangan siyang baklason daw ilisan. Yan si Pador. Inday! Anong kaganapan dyan? Ha? Say ganap dyan. Ha? Say ganap dyan. Naroon sa mga
Ligo ah. Maligo sa ko guys.